tuo mo saging. Okay karon ang panulay kusgan sa pagyod-yod Akadaon ka. Aduna kita'y kaligonan, magdangog kang Jesus balaan. Kay siya gayud magatindog sa kawan, iba pa rin. Dili ikaw karon magmahadlo sa dalan nga paglaktan nimo. Kay si Jesus andan sa pagtabang sa tanan mga katulian. Aduna kita'y kaligunan, kahit kang Jesus balaan. Kay siya gayud magatin